Mang managkaon? Kisay dua. Uy, ngano man kaha? Hello mga guys, hello mga bay, kumusta? Ikaw, ika pila karon, ika-14. Ika-14 nga adlaw sa Ramadan, no? Di ara ko gahimo ko diri og gemat. Di ara gamay ra akong gihimo karon. So, sa mga nangutana kung sa paghimo ni, tulo ka baso nga harina. Daro, inig prito sa usaw sa tubig, di para dali ra mo ko ano. Diha ra man ako kamot ra man ako. Palusot rin na sa ako kamot. Hindi man. Tamsaha ako sa aning ilunod tanan. Oo. Sausaw gining tudlo diri karon. Dingin kaayo. Sina tanan. Palusot rin ako sa tudlo. Hala, tilokon tanan. Gamay ra ni akong gihimo, no? Usara ni kabaso og tunga. So, kung dinaghan inyong himoon, butang na nato tulo ka baso ng harina. Isang harina, no? Pwedeng katong pink ang sudlanan, pwede katong puti. Kabaw ni daga nakabuhi aw sa bagay kasakit. Hindi ra laka Ginoo ko nabali akong ipron da tagam. Oho. Dayon tulo ka baso nga harina. Nanghawi akong kamot. Usa ka yogurt. Asa to nga yogurt, be? Kani nga yogurt akong ginagamit sa gemat kasi masunog to no akong gibiyaan. Kani siya. Usa ka ingon ani. Pero bisag isa nga yogurt no green ang akong ginagamit katong full kuan man siguro to siya. Full fat man dagay to siya. Basta ambot na natabunan na sa basurahan. Dayon tansa. Dayon usa ka teaspoon nga unsa ni asin. Dayon tunga atong kididi nga cream. Tunga ato kato bitong thick nga cream nga kididi or Nestle cream okay lang gihapon katong nasa lata katunga inyong ibutang. Dayon duha ka kutsara nga asukar ug duha ka kutsara nga gatas, milk powder, pwede pod mahalbiya mix usa ka kutsara. Pampalit kung walay mahalbiya mix mo diha, pwede sa inyong ilisan sa duha ka kutsara nga gatas. Dayon lagi na ingon nato na akong asin no, usa ka teaspoon nga asin, duha ka kutsara nga asukar. Dayon usa ka tablespoon nga yeast. Dayon usa pod ka tablespoon nga baking powder. Dayon tubig tunga sa baso. Mao to inyo ibutang. Tangan ninyo og duha ka kutsara nga idibol. Okay, duha ka 2 teaspoon oil. Moro to. So, muna ni siya ang resulta sa ato ang gemat. Kusgan na to ang kayo. So, dayon, pwede sad mo diha maghimo og sauce. Ang uban nilang ginasusa ni honey. Dayon, pwede sad maghimo mo og sauce. Gahuka si Lola Pila. Lalo to, gigutom na. Dayon, pwede sa maghimo mo og sauce. Ang asukar inyo sa nang ihumol no usa gid na kagabi humulan ninyo na kuan ka nang unsa ni duha ka baso nga asukar, duha pud ka baso nga tubig. Humulan ninyo na tibuok gabi inyong butangan og lemon. Kuan ninyo mahiwaan ninyo og lemon nga sakto lang nga size sa lemon. Dayon butangan ninyo aning cardamom nga dagko nga buo siya. Dayon pagkahuman inyo na din ang pabukalan kinaugmaan. So hala sige pakulo lang kinaugmaan puna na po ninyo sa kabaso nga tubig. Duha to ka baso nga asukar ha. Puna duha ka baso sa inyong ihumol, duha ka baso nga asukar, duha pud ka baso nga tubig. So kinaugmaan kung kinahanglan og tubig puna ninyo usa ka baso nga tubig. Dayon pabukala na dayon ninyo. Mix. Dayon sa kahuman ang liki naman ni akong kuan gemat na ingon nagkatubitang binangkal.
Binangkal ni Baynilda Bishop. Mo pa jud ko kahimo sa imong recipe sa imong binangkal Baynilda. Kay kuan ka nang busy pa kayo kigol taon ako no. So mo to. Tin, wala maluto eh. Maluto ka gamitin. Sakto ra na kay dito na ako magluto sa mas boss. Kuhay pa na ako dito ko mukuha ka na sa mas boss. Isabel mo tong kuan? Tong luto na Asa? gabi eh. Oh, kunang gisagol dia. Dayon asa naman ta o mo na to din pagkala na ninyo to. Hantod mo lapot siya mo na to ang sauce ani atong gemat. Okay? Dara hapit na siya maluto. Hapit na siya maluto. Hugasan o sus ginawa ko pure gaba. Aha, nakuha na gani na hugasan na ako katunga. Katunga na lang nang nabilin. Mo to. Goy ginuo ko ta pa dito hala gisubagay na kuan. Kusina na ko da, bahala mo diha oy. Then magdosiri pa mi karon taud-taud, human nila pangaon. Diara ang kuan ang atong gemat. Ilang international sweet balls. Ang liki uruhin karaho. Dati ito palong ito kabalot eh. Na, ginuo ko, di pa mo pwede magminyo. Kaya ano kaya? Hindi naman mag-iupin dahil Gahi, ganahan ko diha magprito sa busa kay samtang nagkuan ko dito nagkurma. Diretso diha luno. Ay, ginawa ko tabangi pa sa ilo ah. Ang kinabuhi sa tao. Di ara. Atong gemat na. Hapit na gid siya maluto, gamay na lang. Oh, wala jud ko ka video gahapon no. Ako po ko ka live kay pwedeng bisiha gid. Kayo na kay nang limpyo mi sa pikas balay diri sa taas. Sa apartment ani amo. Ilang kinamagulangan nga bahandi. Pagkahuman nagdagan-dagan na pud mi, dagan-dagan na pud ko prepare mga pangdalo na mo dito sa pikas balay kay party man dito sa pikas balay. So naghimo ko og pizza para dito. Pizza, gemat unani gyapon kini sweet balls. Ako ra may kabaw maghimo ani diri sa ilang pamilya. Then pagkahuman fishball abot ang tas fishball ni kanang usa ni pagkahuman himo pa ko og kanang Indian shurba gada pa ko dito himo pag umali sa batong ipanghimo gabilin pa ko diri gemat para diri himo pa daan diri tuba para sa amahan sa kanunay panabang diara na human nagprito ang atong gemat ato na siya butang ag sauce hahain naman tong atong kuan. Tangan na tog sauce. Di arang ako ang sauce na. Akong giingon sa inyo ha. Sauce sa kuan. Gemat. Maghumol mo og kuan. Agay, kalagkit sa kagwang. Di ako, nailimon. Dagko kayong limon. Di ang sauce. Murag honey ni siya. Honey my love, so sweet. Garap po siya no. Muna ang atong sauce sa atong gemat. Itong kuwaon itong kuwan. Ibang lemon. Darang lemon o pagkahiwa. Isa ka buok lemon. Makawalo hiwaon. Balik ka diha. Ay, nahuman na gid ang ika-14 ka adlaw. Nakasurvive na gid ang mga kusinira. Hala, birada-birada lamang kay hapit ng adlaw si mga kuan. Adlaw sa hinatagay. Kasapi ba kataan ng kalakihan ni? Murag kuan ka ng krisis diri karon, krisis. Ay, nakadawat day mi karon og sani. Kadawat day mi karon og nakadawat mi karon og duha ka buok no na bisita nga mong inahan iyang best friend. O gitagaan mi og duha ka buok no. Naman tong atubangan ani. Tagaan mi duha ka buok. Taon salamat sa Ginoo. Magnawa ang kuan mga pamao sa baga. Kuan ni kanang kuan pud sa atua kanang hapit na mag 400. Ulagi, 300 kapi na to sa tua. Kay 340 dagay, dipindis palitan.
Pwede na. Bayra ng sa kadlaw. Sa kadlaw ni labada. Oh. Dira ang atong gimat. Let's try one. Let me see. Aha, darang iyang sulod oh. Yum yum. Ngit-ngit man kagwang. Dara. Dili ko pa. Ilang buk mamam? 5 ka buko. 5 ka bu? Gara pa na hurot na gamay ni kong gihimo. Dili lang ko gamay. Tanaw na ko sudlanan. Man na ito ni ibutang. Gamay raman kaayo. Ang patay mo gamay mo yun. Kinabuya kanina lang magbuwag. Dara. Kain ba itong luwag, uy? Ay, ginoo ko. Nakasurvive na gyud na. Siya, kinakaadlang birada. Human ra gyud. Sus, kini akong amo. Pitigin ni nagana siya paluto kanunay, ay. Mga bangbang ni iyang paluto. Kita ka gagawala ka putahe. Ha? Kita ka gagawala ka putahe. Ano diwa? Sa man ang mga pizza, mga gimat, mga Mga kala, pagpagka. tinapay, mga... Gahimo ko, dyan sure ba? Daghan naghiwao na. Nang verbal, na sa lahat. Sa kaldiro. Iya pa. Sa manok, marinate, tora, tulo ka buok. Pausan mo tayo. Ha? Para sa kuan. Kanang litsunon sa birnis. Marinate na nako daan. Tagam, nangawas na sa kuan, pala. Pay, sambusa. Gihimo pa. Priskong sambusa. Kay walay freezer. Dili makahimo. Frozen. Heto. Kanta-kantahan lang. Heto naman ako. Tagam. Ako na ni i-serve. Napay sa brate? Apa, 5 ka buok. Sa imong request. Dira mga bay, oh. Tangan ako katong murag pala sa kuan. Pala sa humay. Hain naman Kleenex. Agay ginoo ko. Pirahe kinanganal. Bismillah. What you want? Why Bismillah for me? I want you for Fork, it's there. No, okay. Wala, yung mga tinidoron. Dito? Tinidoron, kadamo. Tinidor, dito ron. Sige, bye-bye. Mura ni atong kuan. Hihi. Wa sige ya, kita na ko tanan. Apot. Dara ang gemat mga bay. Nya asa naman paksiw, isa ka bugong giinit. Correct to. Bye-bye, daghang salamat. Padayon lang ta sa itong mga gibuhaton ng kalibutanan, no? Daghang salamat kay inyong tanan sa inyong suporta, pagpangga, pagmahal, ug sa tanan-tanan yung pagsabot karon busy kay kigol sa inyong mga maestra sa pasaylo at ang kuninyo. Wala kay mo. Walay